guys, mga unta guys. Awahay man jud ko mo kaon kay doon na pa gikupot-kupot kay doon na pa gitrabaho guys. Ayan. Daghay trabaho. Monang niya na ko ni kaos lamisa sa ahaw ang gi trabahoan guys. Nandiyan ka man tayong ipon. Ato na lamang kulatahon aning kutsara. Manghatag munta ko anis uban ang kana lagi pong paghatod kay di mo kuy ba mo drive og motor. Mo na nga gustuhon man ako manghatag pero og layo lagi. Uban na ni guys butangan og butong kanang tigbong. Kuha nila gabi og pukot guys. A few moments later. Nining gabi na guys. Nanagat si Bert. Sa bagong hapon ani guys, arang uwana ni uli sila gibiyaan nila ilang pukot, murag gipataan ra nila sa laod. Pag humagpanyapon ani guys, giadto sila sa laod, gikuha nila balik ang maong pukot. So mao na ni ang resulta guys, do na di ay kuha. Ato makita guys. Pasensya guys nga dili gyud kaayo tinaw. Di klaro kaadyo kay nga ispat raman ang suga nila ani. Gamay nga ispat ra nga among giiwang ani guys kay wa may laing tang mahimo na may dapit sa may suba. Wa may kuryente aning dapita, so ispat lang ang gigamit namo ani pag panangtang sa mga isda guys. Kauban sa kong bana, anak o nanangtang sila guys. Amo ni isda nga lapis. Pure raman sa uban sa nakailaan ni unsay nga nila kaani basta sa amo ani lapis. Mo ni dasog ning isda arong mga simanahon na guys. Ado po kay tangtangon kay hait man tunok. So maghinay jud sila pagpanangtang ani. Wa ko magtuo guys og do na bare isda kay ni unos man sa pagtaktak nila kaganina.
Niuli gud sila guys kay dako man kayog dagom ni bitay naman pag-adto hantod miuwan. Nibalik yun sila humans panihapon og mao na ni resulta sa ilahang pagpanagat karong gabi una. So guys, mao ra ganing lingaw nako karon ninyo og ako na po salamat guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos ug ako miingon, bye-bye. Naabog mo na kay imbis kay nihog na may pondo. Labi nang makitag badyang mga Tulingan sa basa mutas man na. Ingon ba sa sukal sa Siguro na. Jimboy. Di ba sa gamay? Kay adlaw na lagi ko ni pira. Isa pa. Adlaw bantay natapad naman tolo. Abay ra ba. Kaya nang ilang katapad usa jamo bisig sambuok. Nahuman igo na panagbanag. Manangha. Di ngit-ngit pa ni bira ba pagkahuman panagbanag.